Kaya, uy, way gilingaw ron. Na ako na hinumduman katong gisulti sa akong apuhan. Kana kuno nay puso sa saging kuno, patungod ra ka, patungod kuno ka. Kay naa kuno nay mutya. Nangita ko ka sa saging. Asig nay puso diri ba. Kay mauli po sa akong apuhan nga ana siya. Magpatungod ra kuno ka kung naay puso sa saging. Kay mugawas kuno na ng mutya. Imo ra kuno ang paabuton. Kay mugawas sa gina. Ano? Ngita ko puso sa saging diri. Kay naay daghang sagingan diri. Tingnan ako. Mga bata pa man yung mga saging diri. Asa ay. Ayay, may saging ay. Karon. Tingnan, kita ko din yung unsay mga puso saging. Mutya kuno. Matay. Mugawas mutya kuno. Wa may bangag. Asa man gawas mutya ni? At tingnan mo ako. Eh, maong dito pong niya nga magpatungo ra kuno kadani kuno. Kung makuha na kuno na mo kuno, grabe isdaan na kuno mo. Ah, bisa unsa pa sahon mo, bisa pa ka ng building kuno sa 5 kindana, piano ra sahon. Tingnan ako kay gusto bilang mo may bawag mo sa tinuod lagi na. Ako ginisuwayan yun kay maong ito'y pong sa kong apuhan nga kung makuha na kuno nako, dagan ko ito padung ubos. Mulabag kinahanglan sa giguro mulabag sa pa. Yati kaskag malupig tag kusog no. Sao na lang naarbay daghan no kay bugnoon kuno kas mga dinato kuno. Tistingan ako. Ah, tistingan yun ako kay unsa ka tinuod yun? Maong gyud ang orasa. Ay, tistingan ako. Sugo na ta. Tugaya, uy! Grabe nang nailaya yung ginanga diri gyud. Mura nag awang bakbag nga, mura nag masapli. Wa ka kung binuangit na akong apuhan ka. Ha, ganina ra ko diri, grabe nang laylayas kung bag-ang nyati ngangad akong liog tikig na ginangad nyati. Tingnan na, laas lang yung huyad yun eh. Suwawa sa dani, uy. Bantang sa kayo. Kung mahimo, may na ibton sa ginga, uy. Balhin dito. Sabi suwawa. Di ta kita sa mutya matagak. Ano siguro ni? Laysa! Lain maglasa? Hanghanga, tamis-tamis man. Unsa ka ni? Biskot! Snowbeer man eh! Wa ka ko binuangi ani ka ha? Dili ka niya akong ipangayo. Uy, mutya ba? Dili ka ni snowbeer? Kuway klaro ani, uy, snowbeer! Ang nga, uy, nganong snowbeer man itong natagak? Sa naitindahan di aning puso, naitindahan di aning babaw sa puso. At tistingan ako, sa balik, basig mauna ginilas. Mauna siguro ni? Unsam ni? Na may stick? Lulipap man ni? Huwag ako binuang niya ni kang tawaan siguro ning puso. Sa ginga siguro. Matay. Naam siguro tindahan ni babaw. Pinanitan padaan. Murag tamis-tamis man, murag paborito mo kunya, murag kanon ko niya. Tistingan pa na akong lahat. Basig mao na ginilas yun, laas lang na akong kuan yun. Kung dili lang gyapon mao, ah, uli mo uli ko eh. Grabe, binuangan yung maayo ni pusoa yun. Unsa kina? Bubaho ang huwan. Ah! Binuanga ani. Buwad man ni. Saan yung suwab? Ay na maligyag buwad dire. Kastang kadi man ni aging buwad ni ati. Kastang binuanga budburon pa. Grabe gini binuanga ning usua gyud. Gibinuangan gini sa gibinuangan ko sa akong apuhan ani. Ingano man ning buwad. Una, snubir. Ikaduha, lollipop. Katulo, buwad. Mampusua ka. Nga, tagaan ko mo buwad. Ha? Kwaon ti ka. Isagol ti ka ni buwad. Utanon ti ka ay. Nana ko'y buwad. Ha, ako ni nanay buwad, nanay buso, ha, sudan. Sulban nagpanyud to. Uli na ko eh. Nakit na kong pag hinangad. Nitikig na ng liog. Lollipop ug snubi ra ni gawas. Buwad. Aw. Pares ko nis buwad oy. At uli ko kay ako ding lutuon akong panitan. Sudan. Eh, dito lang eh. Eh, Hindi. Eh, ana na, ana, ana. Masyut ka hayam? Wait lang. Uy. Ah, sige. Mauna siguro ni. Tawa yan. Naabot akong diri man. Anak itu sa anak. Hindi ah. Ah, giatay mo. Ayaw na ay pilit na pilit imo magikaon sa giatay mo ka. Gikaon man nimo.